Naka ako diri sa ilang balay. Dili na pud ta sa ilang balay. Di pang ugihaw. Ang balay, guys. Nice ang balay silang auntie. Limpyo kayo. Ah. Wait lang. Nice ilang balay. Limpyo kayo ng balay. Nice kayong bulak ko. Diba? Vlog. Vlog. Hi ba? Hi! Pwede ko kuya. Hindi ko kuya. Nice kayong bulak. Cute. Nice kayong bulak. Hindot kayong bulak, di ba? Di. Hindot kayo, no? Isa na sila. Ikan sa iya daw. Ang bigiro ko, di ka na sa iya. Ito. Wow, nice. Orchids. Oh. Nice. Wow, ang bango. Umot ka, guys. Nice kayo. Ang orchids. Ito, type ko. Nice kayo, guys. Balay na, guys. Nindot kayo, guys. Limpyo kayo, guys. Ang balay. Balay siyang auntie. Nice kayo. Limpyo kayo ang balay. Ito, Bi. Saan na? Tubig sa butong? Ako na una, Bi. Wow, lami kayo ba? Tubig sa butong? Tubig na sa butong? Wow, lami kayo ng tubig sa butong, guys. So ka nanay? Ha? Kuha kay God. Napalit sigarilyo. Akong darling na buto.